Sa nagtabang po. Salamat din po si Dinagtabang. Salamat ko mga dinagtabang na kamuurag. dapat sa mga tuwa pa pinasalamatan rin sa mga nagkaon takon diyan nagkaon nagkakapanos kung tanaw yan. Salamat ko nga mga nagkaon. Oh, salamatan mo sa mga dinagtabang. Good day po. Unang-una, nagpapasalamat ako kay Lord na di nagkulang. Tapos nagpapasalamat man po ako sa to side ni Mama na nagtabang sa tubula, sa mga tagasabi. Sa mga ninang nino, salamat po maray. Pa, salamat. Sa inyo ang ngayon, pa, salamat ang